Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta manghigala, dining atong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air, og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Lunes, Pitsa 28 na kini sa bulan sa unsa man tarong bulan mahigala. Bulan sa Abril. Uy, hapit na yung Mayo mahigala no. Ang bulan sa daghan kayong fiesta. Hinoon, ta ako dire daghan pa ko fiesta dire kaya sa panahon sa Semana Santa wa man madayon. So daghan kay itag mga kapistahan gihapon karon no. Pero unscheduled na sila, unscheduled. Lahat may muto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas niining kamuntuhon. Abay na mga higala ato dahil nga timbayaon ug may muntuha nga atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato apo mga kaigsuonan nga magkaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya no. Kumusta namon nakigala no, nang hinaot kita manghigala nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas no, atong pasigahon atong mga lightings mga higala ha. Hala no maayong mudto na kanatong tanan. Abi no ari kita manghigala sa ato ang ari kita sa ato ang kining CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamuntuhon. Abay no, duruha ka mga Pilipinong kardinal ang mipaambit usab sa ilahang mga pamalandong kabahin sa matud pa kinabuhi no ni Pope Francis. Sila mao si Cardinal Orlando Quibido o Cardinal Virgilio Pablo David no. Matud pa from the margin to the heart of the church no, kay kini si kanang Pope Francis manghigala no, taga-kuan magkini sa Argentina no, siya man ang Archbishop sa Argentina no. Gani matud pa no, siya yang original nga pangalan mao kini si Bergoglio, Cardinal Bergoglio, Jorge Bergoglio. And then matud pa ni Cardinal Quibido sa mga kardinal pakini si Cardinal Bergoglio kanunay sila nga magkauban og kaon ini no dito sa Vatican tungod kay kini si Pope Francis no isip Cardinal Quibido Cardinal Bergoglio pa mahigalaon gud kayo nya, simple gud pud kayo. Yung manusab kini si Cardinal Virgilio David sa iyahag pagka-cardinal na kay si Cardinal si Pope Francis man lagi ang nag-appoint kaniya isip usa ka cardinal na sinati gid po niya kung unsa tao, kung unsa ka ordinaryo nga pagkatao kini si Cardinal si Pope Francis. Balita manghigala gikan sa Vatican, malinawon nga napahimutang sa iyang katapusang pahulayanan si Pope Francis no dito sa Basilica sa St. Mary Major sa Roma. Gidala sa Pope Mobile sa ang iyang patayng lawas gawas sa Roma at Sabado sa gabi 12 Sabado sa hapon no 12:30 PM o samtang matud pa greet or siya ganang gisugat siya sa bagang duot sa makatawhan nga nagkanayon, goodbye Pope Francis o good journey Francis. Mao kadto manghigala ang mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Aboy no, karong adlaw manghigala unsa man tarong adlaw? April 28. Okay no. April 28 ang ato karong santo mao kini si Saint Peter Chanel no. Natawo kini si Saint Peter Chanel na antong 1803 o namatay ni antong 1847 o sa kini siya ka ordained priest unya na aduna siya di mga pagdibusyon ngadto sa mga masakiton. Gani nagpamimbro kini sa Society of Mary or Marist and sent to Oceania, crowned with martyr's death 2 years after. Later the whole island
was converted, no, sa kining gitawag natong Oceania na ingon niya na, no, na after 2 years human nga siya na himong usa ka martir, ang tibuok isla gyud na converted into Catholicism. So mo kana mahigala, no, ang ato karong saint of the day nga mao si Saint Peter Chanel. Padayon ta manghigala sa tuwa nga mga pagpangalagad diining kamugtuhon, no. Bido mahigala ari kita sa ato ang mga hisgot ginagmay. hisgot ginagmay sa ato ang kining gitawag og pagtulunan, no. Bido mahigala doon yung mga pangutana doon yung mahigala, no? Unsa ba gyud ang pinaka-importante nga pagtulunan sa simbahan? And the answer is that Jesus is Lord. Yeah, no? The most important teachings of the church is matud pa that Jesus is Lord. Teaching about Christ is the dominant concern of matud pa ang si kuan ba kining gitawag nato og Pope Francis, no? Ang dominant concern jud sa iyang papacy mao gyud ang gitawag nato sa in English og that Jesus is Lord. The Pope wants to assure us that the Gospels are reliable witnesses to Jesus. The Lordship of Jesus take supreme command of our lives and willing to go anywhere, to anything, and say whatever He desires. No, sa ato pa, ang pinaka-importante gyud nga pagtulunan ang gitudlo sa simbahan mao nga si Kristo, that Jesus is Lord. No? No? Okay, ari kita lain sa laing pangutana mahigala. Truth and freedom, what are the two important sides, no? Kini sa atong pagtuo, no? Ang pinaka-importante kaayo nga mga pikas nga bahin sa atong pagtuo, no? The two sides of the same coin ng atong pagtuo, and the answer is truth and freedom, no? Something firm and solid, hence something faithful, signifies not only what is true and authentic, but also what is the principle of this truth and authenticity. Sa ato pa kining gitawag nato bitaw sa in English mahigala, and the truth will set us free. Mao ba pud kini ang duha ka mga matud pa likod ug likod, no, the two sides of our faith, no, kining gitawag nato truth and freedom, that which really exists as opposed to what merely seems to be, or that which is temporary or inauthentic. Yan sa ato pa ang ato gidi ay nga pagtuo mahigala mo'y magdala og kamatuuran sa atong kinabuhi ug maghatag kini kanato og kagawasan. Importante gyud mahigala no nga naataan ang mga hunahunaan, no, nga kana ba ang ato ang pagtuo di ay mo'y maghatag kanato og mo'y maghatag kanato katin-awan sa mga butang nga gusto natong masayran ug ingon mo sab nga maghatag kini kanato og kagawasan. Klaro, no? Something firm and solid, something faithful, signifies not only what is true and authentic, but also what is the principle of this truth and authenticity. Okay, no? Sa Marco, sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang San Timoteo kapitulo 2 bersikulo 7, kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuuran ug wala ako magbatang. Wala to muna siya yung mga importante kay mga pagtulo ng simbahan ng Higala, no, nga ato yung masayran ang mga kamatuuran sa ato ang pagtuo aron nga mahatagan kita og kagawasan, no. Kanang gitawag bitaw nato aduna na kitay kaugalingon nga kanang gitawag nato decision making, no, freedom to choose, ingon niya, no. Okay, so padayon ta manghigala sa ato nga mga bungguhatonon. Okay na, ari kita manghigala sa ato ang kining lain nga mga hisgutanan, no. Unsa man ang mga pagtulunan mahitungod sa misa, no? Unsa man ang mga pagtulunan mahitungod sa misa. Number 1 is the Eucharist is the heart of the Christian life. Ang atuang kining gitawag natong ang pinakasentro gyud
sa ato ang Kristohanong kinabuhi mao gyud ang pag-apil sa Santos nga Misa. Namatud pa ni Pope Benedict XVI sa Cologne, Germany for World Day in Cologne, Germany, World Youth Day, August 2005. The Eucharist is the heart of the Christian life. Dili gyud nato nakalimutan, no? The Eucharist is the gift of Himself under the forms of bread and wine. No, gihulagway ang kamatayon ni Kristo diha sa krus ug diha sa iyahang kadaugan. No, kadaugan sa gugma batok sa pagdumot ug kadaugan sa gugma batok sa kamatayon. No, matud ka na ang matud pa unod sa matud pa apostolic exhortation ni Pope Benedict XVI ang Sacramentum Caritatis, the sacrament of charity. The church faith is especially nourished at the table of the Eucharist. The sacrament of the altar is always at the heart of the church life. No, sa ato pa ang pinakasentro gyud, no, sa ato ang pagtuong Kristohanon anaa gyud diha nahimutang sa atong pagtuo sa Santos nga Eucharistia. No? You know, impels us ang Santos nga Eucharistia, ang Santos nga Misa, maoy maghatag kanato og kadasig nga puy-an nato ang atong kinabuhi sigun sa pagtulunan o pagtuo nga atong kanunay gipadayag. No, kinaabayan na, no, kanang sa ato ang kanang gitawag nato sa in English og proclamation of our faith, ato ba yan ang gipadayag. Unya, kung pagsigi gyud kita og simba, may puruhan gyud nga kining sakramento sa Santos nga Misa maoy maghatag kanato og kadasig, impels us to live our lives in accordance with what we profess during Mass. Ano unya ikaduha, the effort to build a world in which the self-giving love of Christ is the cornerstone which society is constructed as opposed to ideology, profit, or blind will to power. No, manang si kinibitang si Cardinal Pablo Virgilio David, matud pa niya, likayan gyud nato nga ang atong pagtuo atong i-reduce into ideology. No, kanabitaw blind will, no, blind will, ideology na ba? Kanang ideology buti pasabot, mutuo kang sa dili. Mutuo kang sa dili, pero tuo na lang aron ta madali. No? Kaya ang pagtuo kanato matud pa sa ato ang mga pagtulunan nga gibarugan, ang atong pagtuo maoy maghatag kanato og kamatuoran, no, truth and freedom. So ato pa dili na ideology tungod kay ato man gyud nga nasabtan ang atong pagtuo ug ato nga mapuy-an sa atong kinabuhi. Christianity is a positive message, no? Ang Kristyanismo usa ka positibo nga mensahe. No, mensahe gyud siya pero positibo, no? Si Pope Benedict XVI, the church grows by attraction just as Christ draws all to himself by the power of his love culminating in the sacrifice of the cross. Sa ato pa ang simbahan di ay no milambo pinaagi sa matud pa attraction. Kada bang ang mga tao ba nga ma-attracted sa simbahan, siyempre sa butog ma-attracted, madani, no? Madani sa simbahan, no? Sama nga si Kristo sa iyahang ministry, nakadani og daghang kay mga tao ngadto kaniya, no? By the power of his love, tungod sa iyang dakong gugma nga nagipamatud-an nga iyang gitapos diha sa sakripisyo niya diha sa cross. No, mo kana ang nahimong mensahe usab ni Pope Benedict sa iyahang biyahe paingon sa Brazil niadtong May 27, 2007. Matud pa, no, ingon ni ana. So, matud pa lagi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12, si Jesus nagkanayon, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness but will have the light of life. No, kining light manghigala daghang ing kahulugan ani. No, katinawan, no. Ika nang maglakaw ta niya hayag kayo tin-aw baya kayo mahigala. Sa ito pa, si Kristo di ay mo'y maghatag og katinawan sa atong tumong niining kinabuhi. No? Kung gusto kitang adunay tumong itong kinabuhi, usag yun sa angay natong pangayuan o panabang, maog yun mismo ang atong Ginoong Hesus Kristo. His shining light does not mean self-propaganda, self-publicity, self-glorification, but bearing fruit in our lives.
bringing life unto others, and it is about our deeds in society, in politics, in culture, and social life. Sa ato pa, isip mga sumusunod ni Kristo, isip mga katauhan nga nagsunod kang Kristo, sama gyud kita og matud pa kahayag nga dili nga wala nagkahulugan nga mamahimo kitang nga mahimo kita bitaw nga attractive alang sa mga tao, nga doon na kita'y self-publicity, doon na kita'y self-glorification. Pero ang ato ang matud pa, ang atong pagkakahayag sa katawhan, nagkahulugan kini nga pinaagi sa matud pa bunga sa kinabuhi nga atong gipuyan. Nga diin magdala og kinabuhi ngadto usab sa uban. Nagkahulugan kini og maayong binuhatan diha sa katilingban, sa politika, sa kultura ug sa kinabuhing katilingbanon, social life. So manato mahigala ha. So kini ang ato diayong pagka-Kristiyanos usa kini ka mensahe, Christianity is a positive message, mo kanay gisulti ni Pope Benedict XVI, kay nganuman ana amang gyud kining gitawag bitaw nato og kana bang sacrifice, sacrifice for the sake of others. Muna nga ang ato ang mga pagtulunan dili man gud ni siya makasarili, kato pa kaugalingon ra gitan-aw kung dili mismo ang kayuhan sa tanan. So ingon niya so ingon niya na kitang mga Kristiyanos. Okay. Panayon ta mga igala, kumusta naman mo? Nang hinaot kita nga naakitang kanunay nga nagpuyo din ha sa Kristohano nga pagtulunan. Okay? Ari kita sa lain nga mensahe mga higala, Ari kita sa lain nga pagtulunan the importance of Catholic identity, Nga sa unsa mo joy unsa may nakapahimong mahinungdanon nga mailhan kita isip usa ka Katoliko. Ayan, Abi kuan kana gipasabot ka na ni Pope Francis, na ni Pope Benedict XVI. Overall goal matud pa ato gyung ipadayag ang ato ang kinang gitawag natong pagkakita, dali ra man tang mailhan mga higala because of our liturgy, because on every area of the life of the church, and of course the Catholic schools and hospitals and seminary instruction. Sa ato pa ang ato ang pagkakatoliko dali ra kaayo ni silang dali ra kaitang mailhan o pinaagi sa ato ang mga pamaagi sa pagampo, ang ato mga liturgy, ang ato ang mga nagkalain-lain nga mga grupo nga mga nagdalag gyud sa pagtulunan ni Kristo kanang gitawag nato sa in English og religious orders, unya Catholic schools naapod tay mga gitawag nato sa in English og mga Catholic schools, mga eskwelahan nga nagdala sa pagtulunan Katoliko, ug ingon sa mga hospital nga nagdala sa pagtulunan nga Katoliko ug labaw sa tanan ang atong mga seminaryo, Sa Europa karon mahigala in the West, religion is often seen as purely private matter and religious people feel pressure to enter, downplay, or abandon those aspects that downfit the values of enlightened modern culture. Sa ito pa, pag ang uban mahadlok na hinuon ba nga ilahang bansayon ang ilahang pagtuo tungod lagi ni ining gitawag sa in English og downgrading, downgrade. Pero matud pa si Pope Francis, he doesn't want to act Christians off from the world. He wants to be in the world but not of it. Sa ato pa ang isip Kristiyanos ay dili kita doesn't want us to get out. He doesn't want to cut. He doesn't want to cut Christians off from the world. He wants to be in the world. Sa ato pa kining dili gid taingon nga isip mga Kristiyanos ba murag may punuhan bitaw nga mura og magpalayo kita sa kalibutan. Ang tuwag ni ana ni sa atong mga Santo Papa, sila si Pope Francis, sila si Pope Benedict dili kinahanglan nga instead nga magpalayo kita sa kalibutan, muhiusa kita sa kalibutan aron na mahimo kitang mga gabay, mahimo kitang buhing
pagtulunan alang sa tanan. Ilabi na gayud kato mga nahisalaang. Muna nga kita mga Kristiyanos giing gitawag kita, we are the light of the world. No, sama nga si Kristo is the light of the world, ingon mo usab kitang mga Kristiyanos. Okay, klaro? Nala no, dunggan na kay punta og mga adlaw mahigala ha. Salamat kayo sa tanan nga nagsunod sa atong programa dinhi sa atong istasyon DYWC ug giingman usab sa atong teleradyo sa DYWC. Daghang salamat og sa ngalan sa atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, sa atong station manager si Father Rama Ata. Ako lang gyapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Cab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.